ko tamang isa kong mga kaliwat pero at least Oo ba? nadya instrumento nga tao nga ni tabang sa kuha. Ako isingil mamdud ko nga nang kuan nang basta manjud Baga wala na dyan madampan. wala dyan kailain choice. So ang matabangan nato ani sister sa CSPMO kaning billing sa bata 48,000 man diri natay programa sa medical assistance program sa City Special Program sa Management Office. Din kada tuig gagahin kita 20 to 25 million pesos para ni ana para makatabang ta sa mga lumulog sa Digo City nga hospital sa nagkinalaing hospitals rin sa Digo City di nakamuwa ta sa tanang hospital nga pwede ta muhatag tutunol og tabang ang gobyerno sa syudad pinaagi sa kuha inyong sulugoon sa Digo City makatabang mi sa inyo diha ulahan nga maganggaan ang inyong gidala nga problema pinaagi aning medical assistance program. Naunsa day ang pasyente? Kuan kanang nanganak og 7 months. Dol sila sa kuan, permero daw sa nasyonal. Oo. Palibaran sila kay kuno daw puno. No, oo. Tapos nag-adto sila sa sunga, wala sila gidawat kay kuno daw wala sila incubator. Mm. Dayon nag-adto sila sa MCDC. Ana ang taga MCDC nga dili unta sila mo dawat kay 7 months wala daw pud sila incubator. Tapos ang ako ang anak nang isingkit siya nga nangayo siya tabang nga sakit na daw. No choice sila ilang gidawat tapos i-provide na lang nila og kuan kanang wala pa sila kuan incubator bali i-provide na lang nila kanang suga ilang gikuan hangtod nga okay lang ang bibi gina minutor nila. Problema ko unsaon ako pagbayad kay single mom pud ko. Asa ka nagtrabaho karon? Nalak ko sa balay mayor. So ani na lang nakasuldo man ko nakadaon sa suldo matag ko ni mo cash. Ngayon lang makatabang-tabang ko sa imo ha. Mo ko 10,000 kay mo ha. Unya og na magka problema pa jud ka. Nakita man yun na dili na napay mga moabot na mga problema regarding aming pagpagawa sa imong anak nimo apo no. Opo. Doon lang balik basta napa ko nimo ha. Napa mo. Kamot ko makatabang. Mayor niya. Karon mudungan ko og 15,000 nimo. Isuro bill ko na ko kurita ko kurita. Sa to kurita ko gusto ko to kurita ko na ko. Ina lang si pa eh. Ha, 50,000 ang kung tabang nyo. Naag sa programa na nato. Instrumento lang ko ninyo nga naabot ang tabangan ninyo. Ako may naagi sa po ang pagpangalagan ninyo. Gihimuan man ta mo programa na medical assistance program. Kami lang ang mga lagi sa pagtan ako ang kasunod ng mga na diyan karon ng mga panahon na o ang kakulangan sa imong kita para mabayaran ang bill ang maong bill. Mao man ay essence sa atong hospital medical assistance program mo na nga sa sitwasyon o estado sa kinabuhi ni Sister ngalan Jilin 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 yung anak mo Jilin. So asa tungnod no tungnod utang na ko dere kita sa 20 mo na po 20,000. Wala ko nang expect nga ang anak kada ko ang gihatag ni Mayor sa ako agaron. Ang ako alang at least bahalag na gamay, at least naa magkatabang jud nga magkaluag-luag sa akong gibating pud nga bugat nga problema. Dili basta-basta ang akong nahuman karon kay siyempre ang akong gisaligan ako aron gamit tindahan ya na ko ginakuha tanan akong kinahanglanon. Unang ako dako ko pasalamat kay Mayor. Dako ako pasalamat. Sir.